Ay, ito pa na, ni Kaka Mauri, nakoy kante kaya bayo, yon nang po. Kanta pa rin Mauri noon di, ara katenuan tairiki, di tairiki kayo. Kanta pa rin Mauri. Ko sa bundi mo na nga di, nakarute ka bugin di metutan di noon di wakin tayo. I see the buin ariki, tairiki, hero wana ben dogina di ranari, di Borau noon di teka. Asi te bui nari te tairiki. Ya na ko tenu ta bunna re tenu ari. Ka ngaya kanona te tairiki yo. Asi te bui nari te tairiki. Aya ri bunte bana ni ka ka meuri anu busmai. Na ko mi kante kaya bayo. Ka kampen busmaya ki metemu ngare. Ka busmaya ki baka nongora na te ka chasua. Mai toro toro. Ka ka meu. Yang te meu na ko ni kapane. Ya bun ka karapya busmai na ko ya. Akia te meto nongora. Na radio. Yan, the FM 89. Tita pa rin kung ora may yay, dako to ka nam sarunika, gikoto kaya, yon nam buya, yon nam mama ke, yon nam kayo niyo. Tita pa rin kung ora yay diredio, ya kami uli ko na pinunti, takatenuan, tairiki, tairiki kayo. Ya kami uli ko na pinunti, kuya, kung may meta kunti, de live, yon, de Facebook, at de YouTube, kung na may uli na pinunti, tita pa rin, kung may meta kung may yay, isinanu kong tarawa, isinanu kong kiribas, on tita pa rin, kung may meta kung may yay, kawawa ba, yay kaya kami meta kung may tita pa rin, kanang daro, napansin na nuko, ya kami uling kami dito balik kami meta kumayay. Imanya sinawakin ako hindi, araw-araw yun nung titeka, narakatinuan, tayo kita tayo. Sinaki mamaningan tayo na ko, sinabusiya tamin Jesu, abay na reitiira. Pas nakain ni Borau mangayay, nung nanateka, abay na ko na nanganila, di meta to, tiyota royay, nanateka, sinakain ni Borau wakin ng tayo kayo. Dito pa rin kuminayay, dito pa rin kung ora mayay, kung meta kumayay, sina katabu cawa wale ke asina tataru ni kaukira nubusia tamin jasu aben roni dan tayo sabu beraki an tataru sina boy go sikai tago tamera jasu ndoi don jata iri kayo sikai tago ga sukunan mga diki pangaira kaina alis na mga kain ni Borau wakin na jasu am teka inon tayo kayo sabu busi go jasu ko na busumai dan tayo kayo panasimay kaspungay da metam tayo sikaw ko waida pa idu ko ngaida merara stimeto ne kana ko no mem kam tani narayango naramakuri ara tete ni kawai ara taratara ara na mekin no pega dik jesu ke sikoroi stimeto nuro ye no tamera sa usi kon jawa yo tamera ba kona kapara yera buri nano ngaira ani kai sakira rana si may Yesu Kristo roni dan tami merori pa sinairi mengaye no tadi kayo ni para wakin am tiaka pe na ko nangani da joto timetata ali na ko na bukira ye jesu sa usi ko sisagi maning atiakan te wari na tiakin am tiakan ako rin tayo kunangan na tinigori at merurung te kora pa na ko ng takaru way ko Jesu ang tapi kora kiyeta ni ko asiko na ko rin tayo kayo ni makan tami merori Jesu sa busiko karena yan naman kurito wari baka ka din ako na nakakirwe yaron nung oraya kinan am tiakan ako rin tayo may na irora kakapayay na sa busiko may mo na yun karukoto kina pai kaya rataru ni kani ko saking kesukoroi ani koroi na simba Yesu Kristo ade puni ngai araw ya ora sa kamay akawaran ni kani ko amen aya sina tawron kanin dongora di temoni kuna de nakonan ni kau gua kanon nara katenungan tayo dayo sa kanako na ko ya kain de media pa anganira kuna yeto korana de dayo kambasin na ba kain de media. Stillness fill the heavens on crucifixion day.
Some say it rained. I don't know if it's true. Well, I can just imagine 10,000 angels cried. That would seem like rain to me and you. The angels all stood ready to take him from the tree. They waited for the words from his voice. And when he asked the Father, why hast thou forsaken me? They watched the Savior die of his own choice. I've never seen 10,000 angels cry, but I'm sure they did as they stood by and watched the Savior die. God turned his head away. He couldn't bear the sight. It must have seemed like rain when 10,000 angels cried. As the sun slipped away, the skies turned to gray, and when Jesus gave his all, that's when the tears begin to fall. I've never seen 10,000 angels cry, but I'm sure they did as they stood by and watched the Savior die. God turned his head away. He couldn't bear the sight. It must have seemed like rain when 10,000 angels cried. It must have seemed like rain when 10,000 angels cried. Ay, era pa, ni jitake mentemedia, ni banana dia senang nuwoi dia inalun je, wanakin nara program tadi kayo. Angkanya sini mga orang kan ni, teka arakaw orang kan ni mayroon de tarataki ang hiroi, ena ngani na be arakaw orang nanon de tadi kayo. Sa busmay na be tarataki ang hiroi, nakomoy kay be nangan na be banana nakoy dan tadi kayo. Basi na ba? Ay, punta man ani Mauri na ko miyero ko ragin tairiki iyo ay main na yana ako na way. Ibu ni kanda na pa ikan Mauri kami iyo ikan kakura-kura kami tenen iyo te akin aki terong-rong anong moririk. Ora ben yang oi bai karang ni mai sintion na pa iyo kuna tangiram ka, kuna tangiram maus, kuna tangira di kitara. Tirari kita pa iyo kanya niya na pa iyo makanano pa kaya Yesu inanon nam listan. Awak ya menen. Ana penentuk yo ana penetay. Makanano pa iya Yesu ibo ko nam listan. Kuhaki kay nanoy na bakit ni kirana. Takapen na ni kakawag. Ani Yesu anirap. Well, I used to believe that the more you had got it through these days, made your poor heart glad.
good life now consists of just a few simple things. Jesus in my heart and a place to belong. A few close friends and a one good song. My latest list, well, it ain't too long. Just a godly love and one good song. Gonna lie the load since I read it out. Since I realized what it's all about. It's a downside, but I can't take it all. They say little is much when you hear that call. The focus cleared when excess made my heart prioritize. Now lives is more when less includes the basics of life. But Jesus in my heart and a place to belong. A few close friends and a one good song. Oh, my latest list, well, it ain't too long. Just a godly love and one good song. Everyone that got a cornerstone, and thank God I got mine. It is in the black and white. It's the bottom line. Jesus in my heart and a place to belong. A few close friends and a one good song. Oh, my latest list, well, it ain't too long. Just a godly love and a one good song. Just a godly love and a one good song. And a one good song. Koraba daratake di banam. Nagtamero nagtangiro nang kaungan no koida. Ay kausi na no roy katauray no kondong ray kana na taka teso. Sa busia kainde do kwaya pa kamaben ligere kana kumuy kay pas na kana kuat dim song. Titayo. Pasinda ba kainde kwaya. Ena bakara usoro arige. Aya kainde kwaya. Tapara ba babakar tay.
Yai te rau I ke komena yai taiki na Yesu I ka taiki na aran Yesu I ka roko rua ki te ro ka karua ai te kandaninga taiki na Yesu Aram te maka, aram te Mauri, aram te Mel. Koruri nono, ako tantero, Borau patia ikatay kinakaran Yesu. Nakoyaw kita ikapene, mayay tiraw ikikumeniyay, tay kina Yesu. Aram te maka, aram te Mauri, aram te Mel. Koruri nono, ako tantero, Borau patia. taiki na yoni meuma mai suta ni kawai ka karua Yesu yoia ai au ni bene Yesu ina usu ona putai kina aran Yesu Taiki na yoni meunga, usuta ni kawai. Nakarua Yesu yoia ai am ni bene. Yesu ina usu, ona putai kina aran Yesu. Taiki na yoni meunga, usuta ni kawai. Nakarua Yesu yoia ai am ni bene. Yesu ina usu, ona putai kina aran Yesu. aram temaka Aram te maka, aram te Mauri, aram te Mel. Koruri nono, ako tantero, Borau patia. aram Yesu temaka Aram te maka, aram te Mauri, aram te Mel. Koruri nono, ako tantero, Borau patia. Ikatay kinakaran Yesu, iyon tinekutira mawata. Nakuyakiru kinanoya, tay kina Yesu. Erapa kanto kwaya, erapa teki na Yesu, awani tapaya sinatimeto nikakauring akin tayo nako, sinariya hindi takaruaya aran Yesu. Tetawari si Minayay, sinatakaruaya aran Yesu. Tetawari si sinako yay, sinataki na nabaran ni Yesu. Istuta ni kaway, ang tabak isikonan ko yay, sinatakaruaya aran Yesu. Anak po niya kana di pia takaruan aran Yesu.
me ane te bayarin kakawa sinariyan ta karuayaran Yesu pa emaka. Kampe sidikin ta bakain de kuaya. Wara de tadi wa mana unta tadi kayo sinang din nako inaron ara Borau inaron te taeka ara ka tenuan tairiki te tayo. Imana sina din nako ya. Sina nanga bubusiya di kita amin Jesua. Pa nakakora-kora ira te tadi kayo. Ni busumay ni kay sakira pasina ko na din nako na taeka sina ko na nota yai ni metata yai. Sa poperaki ante taro. Tamera kumaka sinang din na kon jawa sinang kain Borau wakin ay tek ngayon metami meroiri sa bubusi ko pa na kay dira tami meroiri inun nam tek kon nangani to kon nota yon metat si kauki nanora na ko imtay di kayo subusumay ko subusumay tami meroiri ay na kon ronira inun Borau wakin nam tek an tay di kay suding atawari na tekin nam tek kon na ron na petyaso an tami meroiri. Pai na kora na nini koria na merung takaruai ko anta bigi kora ke non taidi kayo. Kakapaye na tiaso ino nongorai kina nam teka. May mon ikaro ko tokin. Karoya na makurito wari puaka are na kona ni kakirweya aron nongorai kina nam teka na koy nan tayo. Pai kaya taro na koy iron Kristo Yesu ang ayarawe ora sa kami. Amen. Mauri ampo inanon ta tairi kayo. Ano pa na Mauri? Wataya. Ayron ni rorota iti kukuray ni kato tairik. Ay ti matami. On te ten kawain te kinana te kateso amon damak. Inanon na ko Mauri ta tairi kayo ay kahit akong kami akang magito kindoro kon nunguraan kato tairik mangke sumonwak ay tenwa ta tairik kay. Mangke sumonwak ta muan tairik takawuan tairik ni karako ay takatenwa. Inanon ta tayo koloria. Kyo kita ko ngarayo. Ay kita po inari kita pong. Kana ako rin po inatabang. Huwag yung mga norira. Huwag yung mga utapan na ay kay. Ni kapero ni katuwa tairik. Yay. Ay ka. A comment online ito. Kuwarang ni kapero tarataki. Aki ako para amteka. Batabangan ni kiwang ko eh. Ay ta ko na ko iya.
Kanaro na pa to isa mi kanta ni nga matukura kay kaongorana ba yon ampo nda tayo iyo aton nakokuway kami. Bakamra ba kayo nampo akam din yung mga nakamay nung ora. Patitea kayo sakyaw tek. Titea kayo na teka tiya suwa mandamak. O titea kayo puning ay mondo ko imay arab bakasip. Ya kamandi kita titea kayo imay na eri kita botan namat. Papuntiya suwa amena inanon titea kayo. Ngay na ikiribas, punya yang sira. Siaki yata tiaro ni kirisan, siaki yata Yesu. Mesa sepata yang kero ko tepuki, ada baibara. O sata kanuana, o sari yakin na. Ero ko bayang ami yabayang tanga wana bubuan na bimay suwa. Ero ko takatur kay na rose tanga wana bubuan na bimay anua. Ero ko tiya karisan kay sipong tanga arwa bubuan bimay suwa. Yaba ma'am. O ni karakwata tayo kayo. O titekan ni imeu, o maka, o kakang. Ni karakwat tayo kayo. Mga yari-yara ko tekan ako yato ko lang, yato aki kukurain tetekayo. Tetekayo, siya kayo tek, o nariyain tekin na, baka nga ito, kamnan akong tetekin. Kamnan akong tetekin ng takarway, yan tapon ako. Kamungan tiyan na kay, takarway Yesu. Idarikin takaway, sutan kaway, iyarik. Takarway Yesu. Kanaro na pa, kuwagi kariya takarway ni Yesu. O itakaraw tek. Pa Yesu tekin na pasinariya yung manang tekin. No, yung manang yan, the authority yan. Pa Yesu kain nako. Pa imeme na iromin pongin ka pa nin karwa to kinon na. Ngayara po ng panahon kakatikiraw na kami ang makito kinon ngora yon nampo ikay kamrapan kay kamdinay. Are na ro ko tututo ko na ko imira. Tay na ko ni kawara to boda ka. Eka nga Yesu ane popos mangay o ngay mangay. Imme na iro. Mane yaki popos mangay opon kay taraw. Pa Yesu yaki konan kay tara Yesu. Tegirisan yaki konan kay tara tegirisan. Ngay na kirisan skapaya. Pa yai to kwa ame na no beira. Yai ta mewa ba Kristo eme na no beira. Na ta ya ka ka na yai ta ya skokoro yai. Sinapun koroya na bantero ni kirisan. Ni ka nga yer ka ko yer ko ka nga iki yer. An ta pa ya sinakoroya. Papu kina ba ame na ta mewa kina no tero ni kirisan. No ska ka pa yai. O sinasipaya na ko na ko yata bodo na kamatan ka ba. Dahil kayo yasan perita ba sinatete yon. Are mayakun di kiteruan ni mati. Mayakun teruan ni mati. Toa na no tutana. Au meroro dahil kayo ma. Konoria. E mais te sira kinda ponga yo. O ikan kateriana ba na ko im to kwawan te dahil kayo. Pa mai siya ka ngai. Tiamata amate. Yai te tapuan ako yai. Paya mga po ni meong tataputuhan. Masinangin orya. Tirata pa yari kinong Diyo amate-amate. Ni mewa timinis. Imuin tata yari mate yay. Kanaro na ba kaya mga buwam tay. Tirahi di mewa timinis. Imuin na buwam tay. Tirahi na rin. Imuin na iyong po na baw tayo na mewa timinis. Imuin po na baw pero. Tata yan. Yung mga nga teman na tinurubuak. Ay mga nga tinurubuak kayo. O yan akong tiruan ni matetuan. Ang kiyan akong tiruan ni Matin. Ayan, wala na ba? Tiruan ni Matin, tiruan ni Matin, Paul Adams. Imatin, imew na nung tanga, ruwabubuwa, wawan akong tanga, ruwabubuwa, unubuimaw, roy bungyaki. Oy, nura ti Matin, ano, ay ako na ba? Ako ba kung tiyakin, kurupokyakin, tiruan ni Matin. Yung baka nga, itiyakan, tay mo araraw. Sila po yan mga puntiya, tiruan ni Matin. Tay mo araraw. Ang kay ko rin kain tatayay, apon na yaraw na pa. Tita buhay man ay kay, kunaro ko na bayay. Ay nga yari katawray ko, bako na rin mo yun. Wow! Punta to ako ba diyan? Ya ka nga na, nari mo yun na. Ayan, nari mo yun na. Yari kaya na iyang utumani at ako, nakapuha na tek. Ay ako rin ka nakapuha na tek, ay umayana. Ay at ako, iyaki, kanri mo yun. Ngana yaki yata mo tetapo ako man ay amen raw siya yata tetapo ana ko yai temat o sinangangan ka na ba sinari mo ina isa na teka duwa iwan na wana jama tayo punto ko ba jama tayo hindi ka kayo me ekapuan na yun po na mayo de sila kinta tayo kayo sinakati amen ay ya jama tayo me wo de minis imuin matana amen ay ya jama ni mewa de minis imuin matana. Ya mata ya taku bante tay yare mata ya mata rori. Ay pando ti mata kina pani kana na ina ko karawan na kontiya suwari tatam.
O kanalo na pa buaka ka. Iya pon ka na ina ko naman ako mone. Ane, tuko wa tuwan. Ita ko tuko wa tuwan ba ina pa kata ko baka naman te jama te ay kirang ba sin lori. Ay na sukumon te tapo tuwan ay meron na ni karawa na mone. Pena katamaro haki mo ay meo na imay ako na ni mga warak. Nako karawa. Ane tuko wa na ba tuwan. Yay na ba yata ko ba? Tetayari mata jama ta ay na kuntion na bantami. Oy makakana ko ngorong man jot na bantami na ko yan ausu. Na ko nubuna, na ko nasina, na ko sibuna ki antay. Anya na patukwa tuwan. Kami miki. Raw. Inga patera to kwa. May to kwa man temato anda tay kayo. Pa esir boy na tematen kaban. Punna ka temanna na ki ko na ni pun. Jon na ba yo. Esir bobo temat kwa ta ta nga to ko bontano. Ay pon kwa. Te to ko bontano. Sinapanen do kon tetano. Sinapanen meten te bong to wana. Si meu ngay mga nanaw ba kiri ando ko Yesu naron na ko ang oras na kanako anta kapanen ka uwan tairik. O sinapanen mo na ba? Derwa na mate. E karawawa ta temate. Na Bauro e kateria baya. Temate poningaya ara kaisira ni kaide de bay. De moni ko de makoro de me o no. De kaide de bay ara de kaisira ni ka maunagi pon temate. Raw. Antay am kaide de bay de tairik ayo. Tonggo ya ko ngora da orang nuni ro. Au kaide de bay den tarata kyang roy. Kito am kaide de bay ani dari kim do ko umra ma kaide dari kim. Manda swang on tairik ayo. Sakam kaide de bay ani dari kim. Sakam kaide de bay den tarata. Ma kaide de bay temat. Te kaisira ni kaide de bay ani mena imaim. O mena bay mau. Te kami mige, mayo to ko. Tiraro yari kin tata yare mata to amata. Raw, kana sikat na tata pa yari kin tata yare mata to amata. O sinari ay nata mo aron mo andikin to amata ba nga. Baka na ro ba sa tamo andikin na sata yangan ba tira tukina. To amata ang kikari karon Tiaswa. O Tiaswa karo to amata ni bupun tetano. Hoyo. Te bubuayo. E karo to amata may Tiaswa. Akete pa ya espeso, akete pa ya tarang kakoro, akete pa ya ang kakao kita tanuan, papun na nakarikipay tiyaso. Matiyaso kaya buat tanuan, ayu katigay na ko na nung tanuan. Nako banga ni Biden, ay di kitya mata, pati tam ni Yemeo, tam ni Yemeo. Oan, te equation na pupunta tano, iko sa matigay, ere ka pati tam ni Yemeo, ere ka pati tam ni Yemeo. Ari nano na pai panjo na bayo ata tano ni ko dagi ma ti gare nga tiaswa ere ki patio amata meu ani pepetin ka paran te tame ya meu puntio amata meu saki nano pate tame ya kera patan punt tera pate meu atio amata eta ko to professor ete kira na makoro te meu anu te ki buau noria panna upai tamne ni kabani tamne tera asina ka paran ako aron tame te tame ka yaupai o yoron na ba tame tera sika yaupai te tamne yabure enamati. Yan ano na ko na anime te tamni. Kana na ba ko na anime te tamni hoy tirangan te tamni yan. Kono aran te tamni ke te show do wan ba para puntio amata ke te meo ayo. Tio amata meo ka kamagurin na yarom onda yaron te tairi kayo. Tirana non te te animatang a spirit. Ena ko te te spirit men te te ne para ruach. Orwa, yan ako na kaya ako na matetatan ko kaya niuma, sita po naman niuma. O ano nang tetatan matang bon the breath, na yan away kaya, ane tigig, tiang, amen ay nanurayo si mewi ay, ane yan na kaya ray lagi batatami, hindi ba ibara? O tira bukin na kaya ray lagi batatami. Raw, yagi kan ka mga oras tapay doon. May ikakahit daw na kung pingang marangay ang manday na tapay para na kung tatatan kiribas. O yata na patakanga nga riyari na nun at pingang manakorak. Pangkiyan ang day dite kay kakakoron tapay para ni matang the soul of the spirit. Aki hari kaya yata kan kiribas. Paire mera tatatan kiribas. O apo ni pananday dira patatamay. Ito yung nakita soul, ito yung nakipatatamay. Ito yung nakita spirit, ito yung nakipatatamay na. Ane takanga nga naratatan kaway. Ande bugina yara ira bata tami. Matuwa na bugina nga yain ori ba kan siya ba te kan dai dai batawa na nun na bugina ba. Ti tami. Ti pa ya kaya rapatan. Tiang kiti gege. Aki rapatan.
Sikunan nora niyan, sikunan na maginatini ya gitiang. Ito akan kuwa akabuto ba detami ya pa ya gerapata na patiang. Yes na ban. Ayo bugina nang bawo ba era kaya ilag batatami. Ekiboto to ara tata ni kiribas. Ibugin dairan taya kay ka ko kurun to pa. Sinura ka kuwanan. Ana sinura tayo na ro apu merwa wa tipi mena wa sinura tata ni kiribas ka ngay. Matiaswa ena ka mewa ta meu main ben sore. Sinura ni matang. The same. But God will redeem my soul from the power of the grave. The soul. Ano iyak. But the time made the soul. Kada sa mga na spirit na naroon na yasan ka para. Then thou that dash return to the earth as it was, and the spirit shall return to God who gave it. And the spirit. O tira rayla na kay mga rayla. Kay Yeshua inyo kinatatan o tarapatan na yaro mo. Kay Yeshua inyo kinatiyaswa titam na yariyasan nang taray ay mga tatami na pa. Ani bukin na raw itire iriyatan na iray pa. Po ni kibo. Wariri kita tatan ni kiripas. Ki kunahan ka para tiya ni metang ay karang ni may say kapon ko kokoro na noy. Ayo bukin na ng batanua. Mera tatan ni kiripas. Kunahan na rin ibay kabas. Patitam na Sara na tabay ay karapatan patitam na Sara na ko stamay kita video, the tamnay. Sara na the tamnay arerawiag the photo, the tamnay. Sara na nura kaya shadow, the tamnay. Sara na to korban na kita beba, the tamnay. Taraya. Ya po nang wariri ka na tete. Sabon na rin yung pahan ka ba ng daidi? Patatami. May tirangan na the tamnay. Tira the tamnay. Tapay para na pun ka pararo. Yaki ka paraman daw tiyak. Ita uyobi. Papon panin ni meu inano. Ay mera tamay tiyaswa ibang-bangan bayriw. Raw. Tirate tamay yemen ibang-bangan bayre kay. Ayo. Ay tigige. Yapundes. Ayan na po sita po tamay matigige. Sakit pa iya karapatan ay mga pipis hindi taputuan ni Meo. No way. No. Pun na yuroy ka paraan. Tapay para ipon ka para ipon ni Rona. Ita kuya ko mo. Paron terapata pemet yang kanake tami na punis. Punis. Emet terapata kanake tami. Emet terapata kanake tiki kayo. Emet kanake tiki. For as the body without the spirit is dead. Sa kabutawan ka ngay. Titauratis. Dahil ingandisen bob. Ipiritation ano no. Ipirimen the power ibeso gito. Ay pwede kikibigin ibew. Ayaron na ba taura days? Timewa yun. Kanano ba kaya kari na nabeniput yung amatateman? Okay ba yagyarag man nang imatiro mi ayo. Yo tuti aki kanaki. Iyo wara kita nanon weno tira na dik. Ay to kito kora ay ta kora. Ya matiro mi ay. Payaki kek. No. Eponis. Detayare to ki ay kek. Ematete amata. Una yaron na ba taura days? Kana ako tagimina man days. Ay meu. Ito mamina na kung the power. O kanaro na ba emete? E mga bandogin at the power. The taura. Isugun mete. Ayan. Yan ang ipipitin na ronan. Pipitin na ronan. Punsita po maroon de mewa yun. Tataya rin ako tigikin ni Meo Aurora sa punimete na. May tirangan na kaparan ako ang tapayan. Mayo pipitin na. Tatam na ipuntigikin ni Meo. Si Meo yung kain na po ngay. Si Pera ni Mata ngay ramat. E mamat tira pa tayo. Kanakatamin di aswa kitigigin may Aurora. Sinamat. Iyakin mga suko tatamay yaroon. Mga nakon bibis. Hindi dapat tawanan. Mga kanang-kunong. Hindi dapat tawanan ako inayak. Ya punto kinapangigay. Iyo kira na ba tiya katubi pirayo. Ya punto ki. Papun kataw-tawa ka na kung menenon do kontina. Puno rikirik. Ako man ni menenon. Ay na po na ikim. Paya nang nga ketiyang indok. Ay nang nga kirita kina ko deike matiyang nga rin menenon. Doki na ako nararaw na ko. Ako na mati. Punsita po yan. Ina ko deike yan. Sabo ni mati na. Mapunsita man na tiyo mata. Timan na po niya ilo na tiyak imamat. Ang kaya na pa ito, ayak duduk, ayak imamat, ayak inonorak, at Yeshua si teman na, at karin ayak imat, nabuhag na kituduk. Amen. Yeshua ayak imamat. Apa iti ayak imamat? Ironti sa tao tayo kararuwa kasi teman na ayak king o yawa siya na pa
tek mama te naron tek na bauro na kon simotio rau punsi te so an karawa saking ai saking ko saking tairiki ana ki mama te ipani ni meta toraki apotoro ipani ni meta Akete man ilu ya kain te pai para ya ki mate polisia ye ka kare ka ya sina nori na bangan na tairi kayo. Ayo pa na ya ko wapikan. Ay katanani kurik pangko ya ki mamate. Tiomat. Yai tamin tiomat ya ki mamate. O te kamimi. Pa ilu ya to kora ka kirisan na mo kirisan. Akaponga na teron kurikan. O te ko na te kataman na tiomata. Herang datak. Pa akaponga na anak kanta ni nga Plato ara te sarabakaw. Ikaponga na yung Plato ang kaya aki mama te tam na ini kapan. Te kirisan na te Julian. At man na ibo ko yung unuman ng teron kirisan na rin ko. Ikaponga na yung Plato ang kaya aki mama te ini kapan. Tam ini kapan. Ano na yung tiyamat. Mati aki mama te. Ponsiya na pa ito wari na rin na sa sandatay. May akang ande kito kuwa. Ang kuwa aki mama te tiyamat. Daw. Sinoki natin nun narokariyetan. Sasan ka kinadautan na nun naririkan ko. Tiyaswang kaya karika tiyama tayo kangay kung natayan ay anahawan takay natatirori matabuaka. Pantatayan ako kanayay ako na punimet. O sinura na kiwitatan. Ari sinuri na bangkibong. Eka nga nataya katatan. Kam na pun nakimet. Oan de temuan tekan ni kiwi ane tiagi mamatan ay apon suguna ban ilo ya teboton namatan karo watebong ayu bang ko yagi mamatan jamatan kana yamet pay mga nako ni pesra patan kay mga nako karawa kay nakita amin sakya na yung jamatan sakya na rin pay para mapuntatan na rin sakya puntatan na rin sakya ipunis tekan tatan pun nang merakin ano na kay sa takarwa yung pati sakit. Ita ko na tuwang kiri yung na tamakoro ano tegi pa na yapu mau. Mayroon tamami arteria porong kami. O kam kan karoy beki atang ina kirun tamami. Tesa ka mama tang merimu. O ya kita into kuwa. Paki to kuwa ina no na. Ang kanaya tong ateke. O ya tong nanapay. Pati sa parani kaya ngaya. O tamante kewe. E wala. Tatan tamante kewe. Tatan te parani kewe. O po nga ya kasuan ako te kiwe ayo bang kuya mama te tiomat. Imbate tiomat. Antay to kuya mama imbate tiomat. Sipan ni met. O punta pura te met. Punta pura te met. Saki kan na nagpakain na nakora kita atan ngaira. Patani to kora kay ngaira anariri tatan no puntahan kiwe na kirun tatan. Sinuratam. Payang ang ko te karita ko tatan ako kan dapun na kimet. Nurat karikan bayi tamakoro ni mewa tegi bu ni mewa. Oh anapong ini mewa tam ni kapan ruwa bubu teni ngaun teri ay emete. Taraya. Epo ni mete tuwari suwang kang buwan nagi. Oh yeron na ba ni yewa ya kita yang nakita yari mete ye mepo ni mete na ba ni yewa. Yes anus kiben tatan. Paya po ni mete tiamat. Mga yay bayaron do konto pure yon tiya pero tiamat si teman. Oh yeron na ba kon tematin de pure. Ay shu yamatan ka ba na yetimaten tero ay papa ni bure raw aki ako na ni pilin ako man temete pa bukin pa si panin bure ngai ramatan ka ba aki teman na ko ro irura ngai tisabure na yaki na to ay di kay bangko yarang bayra ro yaki tisabure na pa ngai pa si panin po unte bure ka ba te bure na mayroon datang mari si panin bure ka ba aki yamata ko ro hindi na bayo tirangan na ro yamatay ka sa ni mat ito ko na taka tiaso Paka na mewa pun na tayo pa na mati. Ngay kasi mewa ito pong ngayon siya tayo. Yakan pundok ti mati. Ko biti yan na panamay. Panamay. Sita po may akakan na utay. Siya tayo pa sinamat. Ya pundok ti mamara ilo. Siya tayo pa sinamat. Sinamatin ito pong tawan. Paka na mewa pun na tayo pa na mati. On pun na tatangan norang ka na rin. Mapun nagyata pa ito wana ka na mati. Apon na kaya kipon na yamakuri. Pamanuwa kaguri nga iya. Ito kaya iya tangina. Nora temate. Iya kikunaan mga ururi nga am tangina. Sangentang. Man kula kayo. Anteruwa ni mate. Yon doras tangiria. Asuna ora ni matara. Si kaina no. Sikora kayo. Stangina kondi aso. May ito kaya na tangina tuwari mate. Ngayon asway. Pasimeo. Isway ito kitangina na irura. Mga iya. Yapon ito kinapanggaki. Detayari mate. Ipon tayakin na tapay para sa akin ngay.
Ituki iya bakantang, kanaro pati sa bakantang diyo matarimat, ituki. Kanaro pati sa kuko, ituki kuko na. Penang kuko, tatira. O hariyan ako. Yung nga nakaragitiman namin sinari. Aso nga ginutuwa niya boss, may busy. Kamnang diya iniyang uyarumi, kami misinari. Yang nga, taga-parents ng marak. Antay buhay pa ka ng marak. Baka nakamati. Open na kita ka nga ngay Romy. Baya kayo nag-buon na rin bumiyari ka na kamnati. Yan mga nagitaman. Daw, punto ko awan. Punto ko awan. Paya punto kinapapain ka pa, nandatayar sa mati. Punta kaya si pangaya ka naman ditutan na nagito kibo kung ba'y kakarawag. Yan tay. Punta ba'y para tayakin na. Punta suwa tayakin na nandatayari kayo. Yosin ako ikikin na yung kinatano na amaw na ako. Nano ng tepong na bari. Punto kinapapayay kain tepong aras si matayay. Punta kaya tapay yata yarora kiamat. Kung po ni kayo nanuntang manukuro kay. Punta kaya ko na anong. Ya punto kinapay kayo naroon na punta yakin na tiyaso. Awe na matiraw rora kiamat. Awe na matiraw. Arang daw niniyay kami na yayin tatayay. Timate pun ko akong roy yung timeo. Ino kinatitano tirapat ay ako mantetano. Ino kinatiyaswa tikik. Papuningayari yang. Puningayari yang. Pun na kaya ni kiran timeo ni kaban. Timate. Ito kaya na yang. Ito kinano na. Ito kaya na namakin. Ito pa ya. Sinakatira-tira na ko imitan ng orang tayo kayo. Payo punto ko. Aki ito pa ya kung na mga matakaraw na mayroon timisinera kita on tayo pinakangay. Kukurey, tay karawata na nung bayar ko ikarawatuhay. Tiki ito nung unungan. Punta na tayo katatan, ito nung unungan. Patatan na katayan, karikya ito ko awayo, urabang ko, iyakin mama, ito yung matabayan ako naman ako. Ako na nung uriyari na tayo kataya, suway kayo mina. Ipon ko awat tayo kayo. Sinaki mama na akbay, si aki ko nandaw na nung, pati yung nabayo, inapun na ko nandaw. Ni karakwa, iyo gituwari pun na na pa ito yung nabayo, nanaya. Ano amat? Yusin ako ikikin na, yung ginatano na, amaw na ako na, nanunan, tepong na pare. Daw, yay tepa ya karaw na natuta na naman temete. Papuni Yesu ay ang atakaraw na no. O atak, temete, pun temasu. Daw, pun si tepo temete masu. Pati o mate, pun na yarom na baka na ako, kumani yun ako na masu, unta tayo tuwan. Kwasan, di na kiroman. Ako muni man ako, pun masu na ako na ba. O kami mi ako, sila ba? Imasu na ngay. No, ayakan na kayo, tinong amaw na. Ay, pun kiro na ako na ba. Nero, ayakakin temete. Kwa pun nan conscious na ba, nagyata ba ito ko, nagkumasu na. Punna yaron na bete akin na Yesu patemate. Ito ko tabi ta. Iyo Yesu ko na taratara yo ngoiro ko tama taw. Paikaw ni masu ni mate. Punta masu temate. Hindi pa para. Emaro ka Yesu. Gimana ang detay na. Ano naman ka oriyat. Tusu erang tatang iriya. Arataro. Namana na ni Maria manay Marta. O yan mate rataro ayapong. O yaro ko Yesu. O ito ko na tayo kay Yesu, masura taro, erora, magyan ako pa nakausa. O kaya ito ko, hindi tayo nari. Yes, ina mangaus, hindi mangaus. O Yesu, ipon ko si Roy, narimuinan yun, at bimadungan, ipon ni materataro. Nanapon na tayo, Yesu, ipon ni materataro, mayapon na rin at masu, patimat. O ito ko, manan ako ni kausa. Tuwaya tete ayo, Yesu ayo, ay puning ay Roy, tiyo matari, iyayro na kingin, demet. Eko na mga kamewa, demet. Oya pun tete ni manga na tatayan ba ekonani kautarataro. Yan ako pan nakausa. Yan ako pan nakausa. O tira na tayo kay Yesu. Mantu wari ka na tayo. No. Ari ayapong diruan ni mati. O simay. Ako ro rataro. Esiyong on tapana repanando wari ay gingin de meuro na mandiruan ni mati. Oya pun tira ka na mandiruan ni mati. Tiyo mati ayapong diruan ni mati. Ni kaya ka na bebete Yesu. Ay makara de teka ni mati panay ni Yesuan. Kunora Yesu, maka na pananan tete na ko yung tatay kayo. Kunosin ako, man mayong mayakirori. O sinako rataro. O sinakong kuya kong orang tatay kayo, man mayong mayabuaka ka. Nako may. O si may. Amen. Yusin ako rataro. Yusin ako may rataro. Takamimi baka nano pa yasan do ko rataro ikarawa. Yari yan, Yesu may karawa. Rataro, ruwa mo may karawa. Nako may. Nako may, nako dapat ang mayo. Bako nausin, nako may. Yak. Yesu, yak itata, nako karawa. May itata, nako rataro. Ay manantiruwa naman. Rataro, o si may.
Ana na ko tabay para raw. Ipunis o make sense. Babugin na papunta pa para takin. Kanano pa iya ako. Kanano pa yaro ko ikaraw at yama taro eri. Naroon na kakuwagin ta bunga iyo yangi agrisan. Ay pun ka tararo ya nakanta ni Tiaso. Baka nano pa met yama taro eri kanano pa to yaro ko kai ikaraw. Eri ay ndipo na bunga ikaraw. Hallelujah Matiaso ikaraw. Dipong ako rak. Manura na taeka tapay para. Tayo na rin debu buat debu mana mau teki buat debu mais. Ko mga pun karawan warik ya. Ikaw ang kiben ko. Aki kamo mo ayo akana mete. Awaki na ba kana aru ike kai na pa buti ba yai raw. Aki kamo mo ayo to kora kai kamet. Pagi na ko karawan nebo na Matiaso. Awaki na ba to kora kai kamet na teruan mete. Isore inano. Ke kai na pa buti ba yai. Aki aka mo ayo ano na aki ana ko karawa. Ani roi to ko askan katiria. Pa ko te kan te kan na tawita. O kono re tuwa na tanga tiriki muin tawita re tuwa ni tirara ran kinak. O Petero matan suasu apotero. Akabara te Petero ntira yo te kan na tawita. Are ye bakas. O yo na te. Mane tari. Eri ay banda te kan na tamanu ya tawita na ko mi nakimako. Pa matungko o taunak o menerwan meten rauran kara ko tobongai. Pa ya ki diera ke tawita na ko karawa. Ya ki diera ke tawita na ko karawa. Epun tekin na Petero at apotero. Nano na yaki na ko karawa tawita. Epun mena na beruan meten. Ideriki Petero manda na ya. Amen. Yaki tekin na tigiyo na ko imi. Itekin na teka teswan tangin pakam nata na kuwa abun na iwan na kuwa tekin. Mapun siya ka menay karawangay. Kamnang nori at ako na kay kasan do ko karaw. Nipun na nababahay de teswa. Nipun na namus teswa ay kaya ko na andiyon. Papun nga iya boss. Pun nga iya de meuro no ay pun din na rin niya. Temon namata eno ka. Takawaman mote area. Oye ya kaya kauta kinaba. Ntay ana tay nusi Yesu. Seri nano yai kain kakatuwa na payang ayuda ka matay pa yagi dada nagyaka. Karga ni bayit makoro ni mau wa metenu wa mau. Awana pong eno kan bene tini bubua no ngau ni maridik. Oy nako eno ko Matiaso awa kya ngaya pa ya naya Tiaso. Taraya ayuda mo na mate wera kana ko karawa Tiaso ya bunda na yana nako ma yeno. Konang imene dari ko ikara. An punna na bayit Tiaso. Sa kiro ko ye. Eno mon namen. Teka woman mot. Unia kina patan mot en tepok yana yuta. Imerana ni mikera ni matan uyanera o teri aboro. Pare yata teri aboro eta uteka yon temet. Mena kanga espeso matan mot benang anak in uta kirak. O ande unia kiana ni kota kin tepok yana yuta temakoro tuwana ruwayo. O mikera ni matan uyanera temet nang kiyon meteri aboro ni kauteka ibukin patan mot. O me kunda tonga kabuakana tete buakana me kanga ena boy ko tuwa. Sinora teta yari anuka kia Yesu on the manga. Pakos area amot. Anano ya pun kawasan apa is wahera ke moten na ko karo. Takata ni man nama ta area. Sinora na ngono na takawuan uya tamakoro na wo tabi matawana. Ang kia ko men wagi man tete anoria e costa ka tiai. E costa ka tiai ma osai ka ai. Awa karauri ya wake woman. O yara ke area to go nans. Nako karawa. An tiyo amata na ba iwera kinako karawa. Nipun na nababae de Yesu. Sakiro ko na pa yay. Yayo amata ay kakauta kinabanda tayo si Yesu may boko yamat. Ito yung kinagyan nyo ni Matayo. Ang kaya mga tete ang tapan ako na ko. Ay ang atamay na wakil pa. Ilewak ino kinumane Yesu may ita na ko nano. Ay may ita pa. Awa tapanawa pa, awa kaukagin na yamate, awa kautagin na pataya kaya rori ya kaya masu ay kabas. Awa na ko manin na ay muin usin Yesu, amen. Ay kay ito ko na kay kakautagin na may buko yamate. Awara ka na ba, nakukaraw ay muin usin Yesu, awara ka na nakukaraw. Ani, sa akin ko na pa yay. Punna na rin na pa Yesu. O itira ngay raro lang kan. At sa akin ko karaw, pasipunsi ko na ba yun, tiyon na, bandabong ngay. Kita ito ko na kay kasa ni Matt.
Nora na taeka Yesu on karauna non. Te makoro na te bimba te wona te kipana wot mene meu. E taku Yesu na koin. Poni ngai te manga usho te meu. Ani onu makina iong kana toi poni meti. O ena manga poni meu. Amen. Ai o panani Yesu ntangira. Kana ko ni makina ko ka kwawa. O nga kana no pa ya buom tai pa kono kontiruan ni meti. Kona manga poni meu. Kana ero ko Yesu. Punan na taeka Yesu. Tapos nang sisiragin ka ng tayo kayo. O ya ka nga aron tiyans. Tapi tayo, ya daw. Wala ya pundo kong kirawari. Ya pun naro ka tubog yarara. Pun boy na. Ano po yarara ng dadang ida. Ya pun kiyan ako na. Ya? Imakay kay tiyat. Tumanugo ka mataraki. Ano ba tata? Pun nanawag ka nakarapata tayo pa ng marak. Ikaw ay tiyans. Ikaw ay yuki. Ansin tiyo amat. Daw, sinapun kau kana bata pay para. O sinawariki. O kam nabuka in wariki may kan. Iyo bita makoro ani suwa te kiburuwa wana konta buina. Aron tenang kaya pene mani mauna nako. O yaron na bani eru wana ko sore na konta ruwana mate. Sore te ruwana mate. Penagi mga riera ke. Ane nagi mga okira naus. Ane nagi mga ata na taboro. Wara. Iya ki mga okira naus. Tay mga mama nagi. Karana mo ko tau pa. Iyo okira tiyaus. Saki ngaya. Ay pun tiyo amat lagi teman. Saki am korak, saki boom, saki nasim, saki sibum, saki manam. Ay pun tepay di kitawan. E pun teyakin na tepay para. Pa teyakin na para nagi mga okira naus tiyo amat. Nagi mga okira naus. Si teyakin ni ay kay manoron ko. Bas tangin kami bakam nanura to ko man na teyaka tiyaso. Pa pun tiyaso ay teyakin na. O yan tayo nans. Ito ko to kasi sa pimano at pimaw. Puntam na yatay mo niyo ay kakakaroy ka ni kinata. Yan kami miyay kay. Ay ka kununori. Iyaw ko naman. Iyaw sila bukin. Tay mo niyo. Ito yagin na tayo para. Punto ko rakin tay mo niyo. Ito ko rakin. Ay kakakaroy bakuri. Iya kiyo kinapatan temat. Detay na. Akarakin na teman na. Ako ko rakin. Iya po takabus pato rin beso. O kaya bata ka kakain de paturo. Ya po, o yan tayong kaya ramat. O yan di materia sa patang nagyari. O ni metia. Ay taka mo sa paturo, yan na metia kinapatan de met. Aki tayo bayan tayong kan nari metia ne nang dokon tayo. Nari ate ate nam sa metia tineo. Ori ako riyan tineo benang dokon aran de met ari rigiya. Ori ate ate nam ang kabutak de paturo. Yaro ko. Yaro ko romi ay. Akan siwa nga, iti iya, kaya menaya. Ari mga kapitan na ba? Kung menaya. Ay iti, ipugin tendewa. Waaah! Iyata ka na ba tayo sa kamusipato, okay? Ari apon yung na Maria, iyati ipugin ang kan. Raw, siyagit yans! Ay punta pa ito wanari ano ko, ari. Sinaki, mama naki. May kay payay karikin temewa yu. O sinariay natay. O yanganin kami bakam natay. Paitangin kami bakam natato ko, waman da para. Pasaki au kuwa, saki au pai, saki na pai tie kare sa seminayay. Ana pai tie swat te kayo. Oy tangi de bakam na taruwa kam nata to kuwan. Ay kay bun na yare ri tay monion ka ban. Te tam ne yaka man ngate batong manang gita na tiyono makita pamang anang niri na niri te aporon pong ay kakaisra. Sinaki riri. Dayan kuwa makanta ni kay bayaki kuwa. Yesu nge Yesus. Iyakiri ki patians. Oy panusira na yun tiyama te apon dapat. O ito ko na ko yan, nariri, kam nataray bew, mewew, paponingay, kam naringay, taray, pakay na konti tam na iorinan, na yaron na kay kam nori irong kay, amen. Raw, Yesu e bonusin dapat, iyak husin tami, iyak ikawari, kwa kiwari irong, paya panor ko, o enoray. Ito ko tete kayo, tayo mga mama, kung sinakin mga mama na kinu ito ko rakan kwa, atete mans, payay te kayo doon teso. O yo te kayo ito ko rakan. Kana ko ron te bare ngano ko yo aso ma ko na kinu ko ta kakaidin payay kariya ni best in the back. Ay kaya bay boton na matay kay. Ina kira kira kim teman na kana ko na sinari ba konti ay. Kiteman na kakaywa, kiti sa taray nang, kiti sa winong inong, kiti sa tabunya. Kiti sa kabete na no, kiti sa sitakinians. Kita ipo nga mamatatian si Rona. Kunore, era wata takaraki materong kunong.
Yero ko ya kang ina. Kukunan suwang ay bayan menaya. Taningay nakamuko mo. Ang kikamuko ang kuya haro ko na ba tayo. Ete na mga iya. Ay kami menaya. Pasokin kay may bana pa. Okay? O kamatayan menaya atin daw. Tukura kay kaya tao ba tete mans. Raw. Ayo taeka ito kuragan. Kita ibong mamat at yan sinuno. Kita sabakan tete makiamat. Bana karoy bay kay punto amat at basin di bagi ron yeo. Yeo. Yeo ay di pa ipahay kay naman. Sinaki mga nakuya ito kuragay kay. Pasinarikin takahanga ka na sinakon kawari. Awa ka nga rora kiamat ang kay kaman ng tiruan mat. Raw. Ayo ito pa yarik. Ngayaw ka ro. Imatina kinabay gurubu. Ruan mete nari ke kina. Mayu te ka yeto korak ka materi amusu am korak nasim ke sipum ke manam ke darim ayu te ka mande pai paratani ra tamakor te mau. Awan nau shama tai ka bes mai boko ya kana mesu ibuakon tanon no napa. Rau. Ayu ro ito ko. Anapon sukuina non tetano. O matai ka ni kara ko te mga usari. Punta pai para ka dire. Nagui magiging tayo kayo. Aki na kung tataputuan. Amen ay bokong tatanon tataning nga tatayari. Panakautagi may bokong tatanon. Nimakan tuwari na rin kung tatayari. O ito ko, saktang rin kami tari, bakam nagya tayo ka na masu. Bakam na tayo na nukawak. Nagyo tayo manga kanaka yakantan nga. Raw, kananong pa yay takanga nga yaro ko pa to. Yay mo sila o riyam ko rin ako tangiri. Tayo na nukawak. Paya pun tekin na tapay para. Inariya iniya yarakantan nga. Pasinata ate mewari mina. Sinata ate mewari mina. Siguro nga nung tuwa tao kita. Ito yung kinakita kauwan taong mura at makoro tabi mauwa at kibuti ben mewan kung wawi. Yara kinasin tao kita are na sinamanipad ito pa. Are bunuri are ayayin mga iya. Ang kiyara kinasin are o tao kita. Kapirasunan teman nang na yun yung amat ng dawawata. Kung kayan dito kung kaya rayak. O ya bubusin akong tiyaswa. Paya na buka kinasin are. O ya mimiki, ama ng anak turo, o awi nung wirigirigi. Yata yan na papayamat na sila. O ya kangay na ba na ko yan na turo. Tinana kam tiyagin na, yamat iti. O ata ko na ba, tuya, yamat iti. Ay, ngayon mo ba yamat, yatirang na batawi tayo, tabo, o karini o niya na, o yamaraki. Ako parang na turo, tira ka nga kaya rigino man. Ako po nakan na maraking kikay, o kay kaya yamat iti, o ko maraki. O pandayiran na ikonahan ko kaya. Ana na tayo katawita. Ayo, Diyon na kaya sinakarigero. Kano pa iya mo sila wa? Sa kinano ba to? Ide akin ayo ba to ngayon ang ninuguri. Ngay, imbena na pa yung mauto pa iyo. O kano pa iya ito ko kay itang hindi o arikin na ba mo sila wa? O ngay, ibon daw awat. Hindi pa ito pa yan. Yaki ko na mo na. Maayo Diyon na makirong tawita. Gima din na sila. Ay ata yung pa na babari. So yaki mga tabi pa daw. Ibon narita kantan nga nariyan mo sila wa dito yan. Yaki mga tabi, yatira ka naman, tabon na marakian, kukuri. Ande, takantan nga papukin na ba, yay temewari mo na ba, kakuha tawita. Ina mga kautagin na sinarin, tabong ni kameo. O tabong nga, tabong nga rin, naruwa yay tuwa, may karawa, matatakaruwa, mabanante, ano na kaganda, tumanabuti, aswa, o anaw sumua, kaya matay na nun Kristo, amen. O ane tatay ni mga aus, iriyato ko na kay kameo, ay kasan ni mati, ay ka aroy ay ka man ang kay yanda tanong. Akit ka nga ngayon pa naus dabong ari. O ngayon na si Meon detayare ko ya Yesu. Ay ka si Meon detayana susu sinawuta kira ke mga iya matukura ka kaya us manderuan met pasinan ako ni kaya Yesu bokon tanang. Ani detayare nang ko iro timewan. O sinang tekin nang detayare tekin na bauro. Timati nga kawitin bukim teruan met nga amto ka ni kay Yara ko dito kanina iro bayaro ko Yesu. Sinang kena na deruan met. Ayo to bayan nakatangin ano raw. Baka na raw bakwagin na non tiya kay kuwag daw raw may ko ni Yesu. Kuna matan tara. Baka na raw bayari rin at met. To ime na nga iwen ay kay. O ta ka wabar te musiya nang amtang kay nang skiroy taran ari kay tamaro taran. Gen. O ngay kanano ba to iro didig na kun ta ka wab. O kanano ba yakaw ta kina ba iron duyan te tayari. O yakaw ta kita ka wab. Ina po ni matan tara ta ka wab. Pari na po tawa deruan met era ya kaus madia kerori. Awani tiyo matari po akare po ni mesuna ko naman nagyata pa yun. はい、ってもね、まがうし。あなりやひんできるやたんのにまき。
Kanano ba ya kira-kira mo mga us kwa kawa. Penang kira-kira mo arata kahuwa ng mga us. Arata us, nakunta ka maunagi. Mena ka swaraw kiti aswa yang anira tutukan ka iron daraw ari Yesu Kristo. Amen. Raw. Ayo tutukan ka yes kunan ka kaya. Inanon meuran tepong ayo. Yesu. Sinon makina Yesu. Sinagi on makina kita man. Ponsi Yesu. Ponsi Yesu. Ata ko abotero. Eri ay inanon iran nanon teso na ko iran nanon yamat. Ponsi teman asina kambewa kinona tiara asina kambewa kaya tiara Yesu. Pun nakiyari kinti on naba yo kunan kambewa kinarana. Ponsi naran Yesu. Yesan buakan na bam. Kita man na pasintangira kirom. Tahu ko na anak ko kasukat tuwin doon natin. Ayo terong-terong waka kukuray na koyum detay di kayo. Payasan buwa kayo tentemati. Terong-terong waka kukuray pa yasan tuki na taw temati. Terong-terong waka kukuray pa yaki ko na ang tawira teruan mati. Enaro ko Yesu wari arawian na naira. Ndabong ari kan stay meto ko kono maki. Kuna mga nora na si Marebo. Kuna mga nora tari Marebo, mana Marebo, sina Marebo, sibu Marebo. Kuna mga kaisibo mga iya. Kuna mga mga nora sinam. Ndoko ni Yesu wala takawo sinariyakin na bongay kanaro. Yang wata kakukurayan. Yang wata kimari anapiri na ron dabatara. Kana sa sausin busimaya rahuyan da bongari. Sinaon makina Yesu. Kana yesan met. Ako nang tangriya kanga inte tairiki ayo awya. Tawa peo. Tuya anganay teraw. Anganay takapipitiyak. Tuya anganay tuon makino kon namtek. Ayo ngon tayo kayo. Tuya bukay panatay ya. Imeno mandaw roy roy amusirawa. Inanon paim. O ngayon na ba? Naman na ba inanon paim? Paikan usin na ba ang tabong hari? Hindi po sumaya rokom. Ay takawawa. Kan na pa rin kakapayakin na tayo kayo. Taruwa mano. Nakundagin tayo nga pong. Ikakahawa kita marurong. Aan kan wanda na topic. Nakundagin tayo nga pong. Tuya. Ramin tayo na ko. Ano pa rin kapay? Ay, raba de taratake giroy. Raba de kanuan de kongoran tadi kayo. Ay rain ko kongora tadi kayo. Ay kawan. De diriyak tu awe te berak. Wagi kunan kan tani ngayo ba tami mo sinam nakaidu kon tayari. Ko kunan kan tani ngayo panasim kita subu me ngayo nakaidu kon tayari. Pun jaswa nakaidu ko. Tepaya di sunik ya sinakanawan. Jaswa na naira. Kana si kokoni mekin ako ina. Ko pesin na ba wala beso? Ay wala korbu. Ay de korbu de kwaya kama beneme basina kana ko ara kwaya. Ye de beba ni nabus de kokori na ben feedback ibugin te kongoran tadi kayo. Ang kuya de komenta kun de live. Ko nan di bang comment. Facebook de YouTube ko live na bang comment. Atiran feedback ibugin de kongoran tadi kayo. Aya kan to kaya tabar sina kana ko de tokoran na wakora tinikora akora nikora akora to bugin akora aya bebe gegeme.
Ay, sinabi siya ka intermediate pana ka intermediate ba anak ko ko na ito kan na ako na tayo kayo. Ay, sabi sumayin kami. Ka intermediate kung namili kita kan ako na tayo. Ay, kaya po tabi ni katawrawa kuna na di ari na uwi na tayo. Ay, si kan katano na kami kanti kaya pa yo. Nakon di Sunday ay may rayo. Enayay di susuo ay nakarawaki. Di susuo ay bugin di tatan nara o di soka. Di susuo ay bugin di tatan nara o di soka. Doon na kime di kapara-paragi ni ka kakawag ibugin merugin dapatar. Adi na kon di Sunday ay may rayo. Ay nakarawag di susuo yon di tatan nara o di soka. Ay di kamakawag ya Romy kaya na miyaws. Bayay di susuo ibugin di tatan nara o di soka. Kada sila ba sinabu sumaya ri kan media ba na kanako uwaran onte tairiki. I got a call from an old friend. We laughed about how we have changed, but I could tell things weren't going as well as he claimed. He tried to hide his feelings, but they only gave him away. The longer I listen, the more I get wishing I knew the right words to say. Can you reach my friend? You're the only one who can. Lord, I know you love him. Make him understand. Can you reach my friend? Bring his searching to an end. Help him give his heart to you. We talked for more than an hour, and he smiled when I mentioned your name. As we say goodbye, Lord, I know that I had found something he'd like to find. Can you reach my friend? You're the only one who can.
Rapa de wo men de ria kan de median de ye kan de be ya ro ko metan de ai puni kakawag pa na wari kina be na ko min de gay ay ta ko de to mon be bayo enang ka ngora ta para ya gitu ginanora si tangiria ni kan de tan be ni kan de sana be de bong ai be roi sa tani nga mengarita na nakon de ngabong sinabon de metua ni ko koni mekin doro ko pa nang temero taka para ibukira amen kora ba ni bog tawya na feedback ada kosan ni korean di musin beba wari de kayo ni bog tawya ta ko de beba iminay erang dapat taka para pangaya de ke otar na pe mayay ni bog tawya ba ere ke tiota ben te taka para are tekinagi ke kapara na ko gindi tay de kayo kora pa ng feedback ata ko de te wana yo erang isikiroi de takongora na nateka Jesua ino pagtaw kapag sinaban na may feedback ni kamasa ni karokan de tayo kayo kahit ako na piyang kuya de comment ako de live yon de Facebook o de YouTube ko live ang comment de bugin de takongoran tayo kayo ang kuya de kongoran de radio kukunan ang teraponia de tinamba isu tinua kia ni mewa wanua tawana ruwa akia nakawakirik isu tinua kia ni mewa wanua tawana ruwa akia kwe are kongora de ranari de radio de FM 89 ay wala tani wa manu de tani kayo ito ba bangano tayo ito ba sa rokon to kinan tayo ako ang tani nga ba sinakain ng mga waki na kundi tikinting ngabong sina kanate meto ang roni ni karuwa pere kanon de Borau inon de taeka inon na mi hono ayo ay kakarapara balik na ko mi bugin na mi tayo kamasan na ay bugiran ni de tayo ando kon ngora na taeka Jesua yaki meto buwa ka rokomi yaki meto buwa ka romi de Jesua na kabayen kami de tulungon ngore kamongora na kibakasian na kamasan na tayo kamtasin tikin rapan namitay de tirawas ko na nori ay inon de arakongara may muan ikaruwas pero kon takatinuan tayo tayo ikaita ko na piyang kwede ko kumimeta ko live ko pa sinabi na pa ibugin namtay ko na tikiroy Jesua na pinakabaya ko tabara ko ngora may ay mimeta ko may ngwe na pede ko ngora di radio ko timeto an roni na may muan ikaruwan tayo ikaita ko na pe ibugin namtay ko na kakabaya kina pe ron dawe meto po ka ngora kiran na nateka Jesua na ko ina punsa ki ka kwaro sa ki ka wang akira tiong ngora na nateka Jesua te wara kia men tara sina kainina niya taro ita pa si songora mayay si meto ko mayay sina katabo tiya waririk sina taro ni kainira sina boy ko si kaita ko tamera Jesua ibugin kanuan tayo di kayo de Borau alis sa Borau wakin na inon namtek korapan na nakaili tamin merodi ariasan nung anira to ko na noto ani metata ye Jesua sabu busi ko na mga kawak ni dai nikitan jawa yo api ko rog pa ni kapen irora me Borau menano nanore papag Jesua bas kan no tandangay na ko biya karo ko ni Jesua ngana Borau menano askan mga rita ngorara no konte tayo kinting ngabong subusi ko Jesua ko biya karo ko na bayay kakapayay na Jesua pai kay return ako im sa busi ko yon Kristo Yesu apun nga yarawi or sa kamay amen. Aya kampesin na ba kandi John ayo kandi kampo ayo wala utia ka ni ka katikiroy na kuminday ni kayo kandi tikiroy good night ni ka ben. Aya rakora sa penen ako tiketin pa sa tataro ni kainira. May bugi may kampesin na ba.